Pakitag naglain-laing talento ang mga lolo ug lola sa probinsya sa Davao del Norte atol sa kulminasyon sa pagsaulog sa Elderly Filipino Week 2025 National Celebration nga gipahigayon sa Davao del Norte Sports and Tourism Complex, Barangay Mankilam, Tagum City, Nobyembre 11, 2025. Sumala ni Public Service Officer 3 og focal person sa Davao del Norte Senior Citizen Panfilo T. Pamugas ana sa 140,000 pesos nga katidad ang gigahin sa buhatan alang sa mga senior citizen nga mahimong mananaog sa kompetisyon sama sa dart, chess, ballroom, cha-cha, bugi, tanggo ug uban pa nga aktibo sa paggisalmutan sa mga senior citizen. Petition yun siya. Dagko og mga premyo ni siya. Na ako'y giandam nga premyo total of 140,000 tanan. Tanan nga contest, tanang LGO. Matod pa ni Pamugas ana sa 550 ka mga senior citizens ang mitambong sa maong aktibidad nga nagrepresentar sa 11 ka mga munisipyo sa Davao del Norte kansa nag-avail usab sa libre nga serbisyo medikal sama sa uric og blood test gikan sa pribadong kumpanya nga mihatag usab og maintenance og vitamins sa mga tigulang nga matumar sulod sa 15 ka adlaw. Require na ko sila at least mga 50 kada LGO. Dugang pa ni Pamugas nga swerte ang mga senior citizens sa karon nga mga henerasyon sanglit tagan matud pa ang programa sa gobyerno alang kanila sama sa pensyon, libreng medikal, hilabi na ang pagpatuman sa Expanded Centenarians Act of RA 11982 kung diin gihatagan og cash incentives ang mga naedad og 80, 85, 90, 95 og 100 years old nga tigulang isip pahalipay sa ilang taas nga kontribusyon sa komunidad. Para sa kuha, bago lang po ko nag-senior, nag-16 ako. Swerte ang karon nga generation nga kining senior kay daghan kay programa ang gobyerno. Sumala pa nga ang Elderly Week culmination usa ka tinuig nga aktibidad nga gikataktang ipahigayon matag bulan sa Oktubre apan tungod sa nasinating linog gisibog kini sa bulan sa Nobyembre sa tumong nga matagan og higayon ang mga lolo ug lola nga ipakita ang ilang mga talento para molami ang ngisi magsanton vitamin C alang sa naghayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Larsanyol, XFM News.